everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila Libat! Bimbo, nga mo kahilak kung man ko natanaw sa pagkaon, oy. Laila, di ka na mahimong mo atras pa. Naasi mo mga kamot ang kaugmaon eleksyon. Ha? Pagkasal ko sa huwes. O ipapromote na ko si Rickson sa trabahoan. Unsa? Ay, mau ba, Bimbo? Mao ka nang mahitabo. Kana kung magpakasal ka na ko sa huwes, Laila. Pero kung magmagahi ka sa pagsarong na ko, si Rickson yun ang maalaw. Bimbo, hinahinay lang taon, oy. Kaya ang gaba baya, di labihan na magsaba, ha? Si Rickson ang gigabahan og dili ako, Laila. Si Lahi Rickson. man ng gaba. Lahi ng gaba, oy. Di man nagikan sa tao nga manimaus. Usa? Panimaus man na imo. Pero, kung naunahon yun, Bimbo, no? Dili man yung si Rickson ang sadan. Usa dili siya. Iya kang gipakidnap sa adlaw sa tong kasal. Unya mo ingong kang dili siya sadaan. Kuan ka ng lagi. Sa ni, pero... Pero unsa? Giganahan man sa kung gikidnap ko. Unsa? Oo. Sige, ganahan ka. Paano di sa kay giganahan man ko? Malagi na tinuod akong gibati. Giganahan sab ko nga gikidnap ko. Dili. Di ko mo toong giganahan ka. Og, di na mag-iskot direksyon. Nya, kisa man dito hisgutan. Lang sa kami tinutukay na ta din eh. Si Venus. Sige. Si Venus na ito hisgutan. Nasukusap siya na Rexon, no? Kinahanglang tabangan taga magkauli sila si Venus ug Rickson. Ha? Nung sigam ng mga mata nimo. Ay, si Gaon mong yun ni. Ako, uy. Nga naman ni, uy. Sige nga naman oy. Ako ba? Oh, Nga naman o kusiyon akong kasing-kasing. Kung muhiskot ka nga tabangan na to si Venus nga mabalik si Rexon niya. tuod kay mauna ang angay mahitabo. Ha? Sila si Rickson ug Venus ang angay nga magkadayon. Og ako, og ikaw sab, ang angay nga magkadayon. Mao na itong kapalaran, Lela. Hala, no? Si Lela, no? Unsa naman sab? Kalain ako, Bimbo, oy. Nganong lain man ka, Lela? Mura naman ko kasukaon kung maghiskutan natong duha. O siya? Layla, di ko madahaan na imong sinultihan, ha? Usaray tumong nako karon. Nga mahinayon gyud ang atong kasal. Sige na, kao na. No. May nanawag man ako. Hello, Bimbo? Oh, nanawag ka man, Venus? Kumusta nang imong lakaw? Nangaon pa mi sa restaurant si Laila. Kauban ni mo si Laila? Oh, Venus. Okay rami karon. Maayo. Laila, hayin naman ka. Dong Rison, ng palabi sa kaguldong. Makita na lagi natos, Laila. Mo pauli na lagi to. Noy, nagdudagin ko, Noy. Ha? O sa may imong kidudahan, ha? Rison? Abi ko ni mo, Noy. May nanawag ni Laila sa ospital. Nga number lang. Masa? Uy, kuyaw na nila. Unya, wa siya klarong tubag kung kinsa ni. Pero, maila siya mga lihok nga nahadlok siya sa maong tawag. Wala dong. Noy. Ungo, tingali ang nanawag dong. Huwag ko makabidya, Noy, Digoy. Ha?
Nahibaw ka gyud ni Layla noy. Dili siya makatago siyang gibati, di ba? Mauna muranig utot nga bango do. Unya, wa siya mananghid nga mulakaw siya. Ug kun asa siya paingon. Wa sabto mga bitingali dong. Kay wa pa man mo makasal. Oh, dong, ngano ka? Reaksyon makagtiurok. Si Bimbo. Dili ka si Bimbo ang nanawag noy digoy. Oh, aron atong mahibawan, tawgo na to si Bimbo. Ako siyang tawagan noy. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sige dong. Ikaw na rin tawag. Kaya tingaling mahinaykan ka na ako sa Bimbo. Sige na. Dili Ikaw. mahimo nga makikita si Layla kang Bimbo noy. Tawag ka. Ato ginang mahibawan karon. Pero tambag na ko nimo, kalma lang yun ha. Kalma lang ka. Kaya ako rabay kauban nimo tre. Kalma lang yun ha. Relax lang. Dili sa mutubag si Bimbo. Ako na busy tingali. Dili na mahimo noy. Kinahang makasulti gid mi si Bimbo. Ay lagi. Magkasulti lagi mo. Ayaw ka balaga. Magkasulti ra mo. Kinahanglang mahibaw gid ko kun hain si Layla. Mahibaw ra lagi karong. Kalma lang. Kay kitarang duha. Oh, Ha? Ako na sa idong na caller dong. Uy, hala. Nga ako madining idol nga, ma'am. Hello, ma'am. Unsa naman mo diha, Digoy? Hay naman si Rexon. Kuan, di pa mi sa bahay, ma'am. Og, wa gyud diri si Layla, ma'am. Unsa? Ay, pamalik mo diri sa ospital. Ha? Ngano man, ma'am? Milihok na si Luisito. Unsa? Milihok na. Mabuhi na gid ay si Sir Luisito. Mabuhi kay mitoy po na. Pero, Digoy, di pa yun mabukang iyang mga mata. Mata, dili mo buka, pero may tuybo na. Sige, ma'am. Mabalik lang muna niya, okay? Sige. Ako na rin amaman si Dodong Rickson, ha? Naunsa man din na diha. Ni aksyon naglain, kay dili naman magkontak si Layla. Unsa? Ayaw pagduko-duko diha, Layla. Sagdi lang ko magduko-duko diri Bimbo. Layla, wa ka na'y katrasan pa. Tungod kay di na kumuhunong. Ug mao na kigsulti ko nimo. Kay sabutan na to pagbalik ang atong kasal. Hala, uy. Nanindog na sa dakong balibo. Unsa? Maghiskuti mo kasal pa. Nanindog akong balibo. Nalibaut. Layla, seryoso ko sa kong gisulti, ha? Seryoso mo ko sa kong gisulti. Nanindog akong balibo. Seryoso ko, Layla. Seryoso sad lagi ko, Bimbo. Layla, kinahanglang i-focus di mo nako ang tanan nimong hunahuna. Tanan gyud. Oh, Ako lang suwayan, oy. ayaw suway-suway. Buhata, Layla. Ha? Ibalhin rin ako ang imong gusto ni Rickson. Pwede day na. Pwede ka na, Layla. Kana, kung tunan mo imong kaugalingon, sa paghigugman ako. Alo. Pwede day na. Nga murag ginamo sa garapon ang gugma nga ibalhin og laing girapon. Ha? Pwede day. Pwede. Suwayan lang ako balhin kung madaba. Ay, laging suway eh. Buhatag yun. Tita, Ma'am, kumusta na si Tito? kumusta na si Sir, ma'am? Milihok ng iyang kamot, Digoy. Og matod pa sa doktor, maayo ni nga timailhan. Ya posibleng makamata pa si Luisito. Maayo nun, tita. Unsa naman? Wa pa gyud mo mahibaw kon hain si Layla? Wa pagid. Nabala ka na gid ko kun hain ni siya karon. Og kun kinsang niya kauban. Kuanong? Tawag ka pagbalik si Bimbo. Tawag ka. Unoy, Unya, pangutan kung nahibaw ba siya kung hain si Layla. mo gina akong buhaton oy. Mayuntag mutubag na siya. Kana ang iampo ta.
Dili mahimo nga dili ko mahibaw kung hain karon si Layla. Bitaw. Pero nagdali man gyud to siya lakaw ganina. Mitaw, no? Murag yung dunay kasabot. Bitaw. Pero may gyud nga magasulti mo si Bimbo. Maayo gyud. Mao gyud. Hello? Rexon? Bimbo, nahibaw ka ba kung hain si Layla? Ha? Bimbo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!